Give me 24 push up. No. Sir, thank you, sir. Humanay! Asa si sir? Ay, nasa tubangan na to. Uy, sir. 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 Kamu ba? Kamu? Kita mo na ako? Wala. Kita, sir. Kaya ang ingam akong ginumukan. Kaya bigyan na akong tuod. Unsa ko tao ituod? Tuod ba karabaganing pinutlan sa kahoy? Ya, sus, no, sabang taon ka, sir. Nasiyo na makaramo o kakailang ko sa ituod. Wa ko ilabot. Di bare, take me come on. Tik. Tik. Tik is kaman. Tik. Usa nga tik, sir. Sayaw na, sir. Sir. Dami na tong sayo sa. Sa pertiya to, sir. Oh, sir. Okay na, sir. Okay na, okay na, sir. Ano ba sir? Nganong nanayaw man mo? Sir. Kasi kasagunin yung pasayawon mo. Suko. Sir, okay ba to sir? Sir. Yung ugat TikTok. Oo. Wala yung sayaw. Sir, di na mao. Ako pasabot ninyo, nga sunda o kung saya akong ikaman ninyo. Ano si sir, oh? Kalma ka na, suko. Sir? Okay? Sir, yes, ma'am! Aw, di mo. Sir, yes, sir! Give me 24 hours. Push up. Hala, patay. 24 ka oras push up. Patay. Sir, taon, sir. Mamatay na mamaya nag-pinush up, sir. Maglison, magali, mag-polo, sir. Please. Unya, 24 ka oras. Akong pasabot 24 push up. Sus taon, sir. 24 na ka push up? Una yun ka 24 hours push up? Sus, tayo nga sa sunod, sir, ang magkaban ka? Mga bugo. Mo na military ka man. Unsa pa man yung giulat? Give me 24 push up. No. Sir, thank you, sir. Muya! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Di man tao na mao. Hoy! Ano ni Mao? Boss, kani ko boss aktor no, ana-ana ba? Na. Di lagi na papaminaw to. Di sir, okay ra ako ha. Mga bungol mo hapakon ta murok Tyron. Di ko na mao yung si sir. Ang kaon sir. Yapil na lang mong training. Wa mo kabalo kung saan pag push up. Mo ganing apil mi aning training sir kay para makabalo mi kun saon. 200 push up. No. Saon man mo pagkuha ng 200 sir ug di mo tagaan mig sampul. Taga daw mig sampul sir nga. Sampul sir. Push up ba? Saon push up sir para makabalo mi? Oh, sir, 200 pa job. Loko ninyo. Kay among nabalaan sir ana ra magutaw Oh, sa ano ana pa sir no? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ana. Ano sir? Ha. Ikaw kunoy push up sir kay mo lang tawo. Sir. Sige. Sunda ko ninyo ha. Ana apak push up. Nauna din push up oh. Kana sir, mayo na imong gibuhat sir. 2, 3 rounds ha. Ako naman ho, igipa-push up ini. Kama. O bagay kayo nimo sir, gwapo mo day kakaayo sir ilang taon kung mo push up. May mereka kayo mo push up. Sige sir, prayon. Sir. Iyon pa ka sir. 200 push up. Go! 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sige pa sir, Sige, kulang sir. pa na. Haha. Sige, bagay na nimo. Bagay sa inyong mata. Bagay Kamu na po, sir. Sige, sige sir, bagay. Kamu na po push up. Pag ito ka ba 200 sir?
Ako'y commander, ako pa yung nagpa-push up. Mao gani sir, kay ikaw ang magipa-push up, kay ikaw may commander. Oo. Kailangan magkami mo una, agi nas pangulo mo una para sundon sa mga membro, di ba? Oh, Una. Sakto na. Naguna sa military roles. Oo. Tong follow the leaders. Oo. Ikaw leaders na mo, sir. Na, so kung kay mo man imong gibuhat mo na po na mong himuon ron, Oo. di ba? Sige, push up. Push up. Okay, push up. Okay na ba? Tarong nga, tarong nga. Okay na sir. Tarong nga. Kani sir, kani. Ang lubot, ayaw. Okay sir. Ayaw ipabuntod ang lubot. sir. Ang Okay, lubot. sir. Sige, Gray. Sir. Naon saan kabilang kat? Tarong nga ang tiil, tarong nga. Sige. Sige, sir. Push up. Now. 1 2 Pas-pasa 3 1 2 3 2 1 2 3 3 1 2 3 4 1 2 3 5 1 2 3 6 1 2 3 7 1 2 3 8 1 2 3 9 1 2 3 10 1 2 3 11 Di sa abang. Sir, daw sa man imong iniyatan nga. 1 2 3 1 1 2 3 2 1 2 3 4. Daw sa di naman na mao. Kapoy na kasi push up diri na. Dini mo tarong iyap. Nagsiyo namang walay di ka bulong ihap. Way klaro mo iyap, tama maulit ta. Balik na may ugma sir. Ugma na may parag training sir kay init kayo sir. Kapoy push up. Ito ugma. Sir, permission to live. Bye bye sir. Eh.